chapter 17 verses 16 down to verse number 34. Okay, gyang iyo kamo sa pagpanindog, uban ka na ko. Okay, so ako lay mo basa for the sake sa tuang time, lantawa lang sunda lang pinagis yung mata and then ako lay mo basa down to verse number 34. Nakita na ba si Iman? Okay. So, the Bible says in Acts chapter 17 verse 16 down to verse number 34, now while Paul waited for them at Athens, his spirit was stirred in him when he saw the city wholly given to idolatry. Verse number 17, therefore disputed he in the synagogue with the Jews and with the devout persons and in the market daily with them that meet with him. Then certain philosophers of the Epicureans and of the Stoics encountered him, and some said, what will this babbler say? Others some, he seemeth to be a sitter for of strange gods, because he preached unto them Jesus and the resurrection. Verse number 19, and they took him and brought him unto Areopagus, saying, may we know what this new doctrine whereof thou speakest is, for thou bringest certain strange things to our ears. We would know therefore what these things mean. Verse number 21, for all the Athenians and strangers which were there spent their time in nothing else but either to tell or to hear some new thing. Verse number 22, then Paul stood in the midst of Mars Hill and said, ye men of Athens, I perceive that in all things ye are too superstitious. For as I passed by and behold your devotions, I found an altar with this inscription, to the unknown God, whom therefore ye ignorantly worship. Him declare I unto you, God that made the world and all things therein, seeing that he is the Lord of heaven and earth, dwelleth not in temples made with hands. Verse number 25, neither is worship with men's hands as though he needed anything, seeing he gave it to all life and breath and all things, and had made of one blood all nations of men for to dwell on all the face of the earth, and had determined the times before appointed and the bounds of their habitation. Verse number 27, that they should seek the Lord, if happily they might feel after him and find him, though he be not far from every one of us. For in him live and move and have our being, as certain also of your own poets have said, for we are also his offspring. For as much then as we are the offspring of God, we ought not to think that the Godhead is like unto gold or silver or stone, graven by art and man's device. And the times of this ignorance God winked at, but now commanded all men everywhere to repent, because he had appointed a day in the which he will judge the world in righteousness by that man whom he hath ordained, whereof he hath given assurance unto all men, in that he had raised him from the dead. Verse number 32, and when they heard of the resurrection of the dead, some mocked, and others said, we will hear thee again of this matter. Verse number 33, so Paul departed from among them. Howbeit, certain men cleave unto him and believe, among the which is Dionysius, the Areopagite, and a woman named Damaris, and others with them. Okay, let's pray. Amahan na mong langit noon, Dios nga lamang gamhanan. Lord, gidayi ka na mo, gipasalamatan this morning. Salamat Ginoo sa mga Kristohanon. Salamat O God for this opportunity nga giallow nimo sa matag-usa nga diin kami makasimba sa buhi ug tinuod nga Dios. Salamat Ginoo sa tanan butang nga gitugot nimo sa mong kinabuhi. Salamat Lord sa mga panalangin, bisan Ginoo, salamat sa mga problema. We believe matagbutang nga itabo sa mong kinabuhi, dili kini usa kasulagma. Apan kini amahan adunay katuyuan. Busa Lord, nagpray ko this morning labi na Ginoo sa pagwalay sa mong pulong, gamit ako amahan isip instrumento lamang, wala koy mahimo without your help. Unas lang Lord, pasaylo ami sa among mga sula Ginoo nga ikaw wala malipay, ikaw magalihok amahan, ini tiniwala Ginoo. Tuguti amahan nga ambalang espiritu makigsulti, magakonvek every heart Ginoo sa imong makanakan this morning nga din ang imong pulong ilang masabtan, and after this amahan mohimo sila decision Ginoo. Busa Lord, nagpray me, tuguti amahan nga ikaw maghatag da kung kadaugan this morning. Ayaw tuguti amahan nga diyan ang yawa makadisturbo sa mong panimbaho na inintak na as kumuntagong giklaim na kung na kung kadaugan sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Magkabalingkod.
Okay. So, this morning, atong pag-aisikutan, no, ang title sa atong mensahe this morning, The Unknown God Revealed. Amen? The Unknown God Revealed. Okay, welcome lang taon. Salamat, no, nga kita dili na lisod patuon mahitungod sa Dios. No? So, Philippines, itawag siya Christian country, but sad to say, number one nga corrupt country, okay? So, now, kung malang taong, sa passage nga ito ang gibasa, nag-isgot kini mahitungod ni Paul sa diha nga miadto siya sa Athens. So, Paul was in Athens waiting for his companions, which is Timothy and Silas. And before siya miadto sa Corinth, okay? So, nag-isgot man takaroon sa lugar nga Athens, sa diin nga lugar nga giadtoan ni Paul, so mag-isgot sa taog background unsaning Athens. Now, Athens is one of the famous cities in the ancient world, no? One of the oldest city, no? Usa ni siya nga mga pinakakaraan nga lugar, syudad sa tibuok kalibutan. And Athens is the capital city of Greece. Okay? So, nakasunod mo na mong riha, si Iman. Okay, now, kini ang sentro sa pag-ila sa kinaadman, kultura o relihiyon. Kini ang lingkuranan sa naglungtad ng mga eskwelahan sa filosofiya. And then it is wholly given to idolatry. So wala sa verse nga ito ang gibasa, okay? It is wholly given to idolatry. It was said that there were more gods than men in Athens. Okay? So, kimulang taon, kini ang lingkuranan sa naglungtad ng mga eskwelahan sa filosofiya. Well, si Socrates, si Plato, o si Aristotle, diha na sila gikan. Okay? Mga Greek philosophers. Okay. Now, sa diha nga si Paul, pag-adto niya sa Athens, subo pa malandungon nga iyang nakita una, grabe ang mga Diyos-Diyos ito, grabe ang idolatry. Na ay gisimba nila si Hephaestus, Athena, si Ares, si Zeus, niya nabagay sila gitawag 12 major gods. No? So they are commonly considered to be Zeus, Hera, Poseidon, Demeter, Athena, Apollo, Artemis, Ares, Aphrodite, Hephaestus, Hermes, and Hestia. Kung imungalay, no nani, maato ka dito, ano, simbahon ka. Okay, now, kung mo lang taong, dili lang kay kana, napag genealogy of their gods. No? Try to imagine, kung mo lang taong, no? Mauni lang. No? Pagkadaghana. Okay? Unang nasyag si Paul, grabe, ang iyang espiritu nakutaw tungod sa iyahang nakita. Okay? Now, In verse number 16, now while Paul waited for them at Athens, his spirit was stirred in him when he saw the city wholly given to idolatry. So grabe ang ilang pagsimba sa dili tinuod ng Diyos sa standaghanas Ginoo. In verse number 17, therefore disputed. So kung yung malang taong sabi no, soya na nga pinulungan ka ng disputed, nakiglantugi siya. Nakiglantugi siya sa Bisaya nga pinulungan atong basahon siya sa mga Hudyo diha sa sinaguga ug sa diboto nga mga tawo ug kanila nga nakigtagbo kaniya diha sa merkado sa adlaw-adlaw. Grabe naay mga tawo nga mga dibutado iyang natagbo bisan sa merkado sa sinaguga. Grabe ang ilang pakiglantugi, grabe ang pakiglantugi ni Paul atong mga tawhana kay gusto niya i-proclaim ang tinuod nga Dios. Okay, now in verse number 17, in verse number 18, then certain philosophers of the Epicureans and of the Stoics encountered him. So mauning mga dako nga mga grupo, mga main groups nga na-encountered ni Paul. Maunang Epicureans og Stoics. Now, unsa man ang Epicureans? Okay? So, gamay lang insight regarding nini, a disciple or student of the Greek. Okay? So, muna sila. A person devoted to sensual enjoyment. A person devoted to sensual enjoyment, especially that derived from fine food and drink. So, ang gusto na yan yung matawa na lipay-lipay lang. Enjoyment, labi na sa mga pagkaon, o inom, mauna, hudyaka, mauna nila, mauna nga klase mga tao. Mga tao. Epicureans were all about avoiding pain. Oh, likay sila ng mga sakit, likay sila ng mga problema, mauna ilang, likay sila ng mga butang adiin, maghatag og mga kasakit nila. And then, seeking natural and necessary pleasure. Okay, and then, they are materialistic. No, mga materialistic ni mga tao.
Di gini makuntinto walay cellphone nga bag-o gyud, dapat updated yun eh. Huh? Believe there was no life after death. Nagtuo sila nga wala nay kinabuhi human ining kinabuhi. Ah, mura rag iro ba kung mamatay wala na. Mao na ilang pagtuo. Okay, mao nang mga Epicureans. Oh, ngamlan taon diha, gusto nilang enjoy, tabi-tabi, chika, kaon, inom, maor na. Lipay-lipay, oh, likay sa problema. Mao nang mga tao nga mga Epicureans. Okay, and then next is kaning Stoics, no? Usa man ning Stoics. A member of a school of philosophy founded by Zeno of Citium about 300 BC. Stoics are cared about the virtuous behavior and living according to nature. So grabe po ni silang, grabe ni pag-train silang kinaiya. And then, Stoics cared about, okay, they are doubter in belief. No? So kadaduhan ni sila silang tinuuhan. They believe God was found in all of nature and human beings. Oh, nagtuo sila nga ang Dios makita lang, mahimo lang, mao ni ilang pagtuo. And then they taught self-discipline and their own self-sufficiency. Okay, and verse number 19. And they took him, samtang si Paul dito nakiglantugin sa mga tao, nakiglantugin sa mga deputado ng mga tao, o ubang mga leader, in verse number 19, and they took him and brought him unto Areopagus. So, ilang taon si Paul, gidala nila. Nya, basi siguro si Paul ba, mingkuan ba, midilik. Basi unyag, basi may tabo na ko. So, gipugos siguro sa mga tao. Muna ngayon na, gituok siya, no? Gituok siya, ato ta dito, ato ta babaw. Dili tuok ha. So, gikuha siya, gidala siya sa Areopagus. So the word Areopagus means hills of Ares or God of War. Ang Roman name ana mawang Mars Hill. So mao ni palihog ko sa next slide, no? Picture ni siya, clip art lang ni siya, no, at least nga atong ma-picture out ba kung sino ginahitabo. And then in verse number 20, for thou bringest certain strange things to our ears. So gipadala si Polito, giadala siya dito kay ang mga leader sa mga grupo nagtapok diha kasagaran magtapok sila. So giadala siya dito kay ingon siya, ingon ang mga tao, for thou bringest certain strange things to our ears. Pero something bago man ha, murag, karoon pa may kadungog ni Ana. Unsa man na imong gisulti. We would know therefore what these things mean. For all the Athenians and strangers which were there spent their time in nothing else, but either to tell or to hear something new. In verse number 22, okay, basahon ako sa binisaya nga pinulungan. Unya si Pablo mitindog sa tunga sa bungtod ni Mars ug miingon, kamong mga tao sa Athenas, ako nakamatikod nga sa tanang mga butang kamo sobra ka matuot-tuohon. Grabe ka superstitious, grabe ka ayaw mo katuot-tuohon. Unsa man ang superstitious? A belief or practice resulting from ignorance. Oh, grabe ganin ulang taon ganin Pilipinas, grabe bigyan ni katuotohon. No? Kita gali sa una, inunana, biya punta, pero salamat na nga nakabalota sa Biblia. Amen? Oh, resulting from ignorance. Nga nung imo man ang gibuhat, kay maumay akong naandan. Maumay kitodlo, nilulog, nilula. Okay? Fear of the unknown. Basig mahadlok tani kuan ba? Basig unyag, mauni may tabo. Trust in magic or chance. Munang mingon sila nga, nasalagma, gina yung kinabuhi. Walay salagma kinabuhing Kristuano. Amen? Okay. Now, or a false conception of caution. So, picture din rin, no? Mamagini kasakaran itong mga tuo-tuo, no? Okay. Atong mga tuo-tuo sa una ba? Pero sa una rin eh. No? Nilita manilihin ko gabi eh. Kaya ganoon, basig unyag magawas ang swerte. No? O dili ka malay kog birnes kay basi nya mabuya kanta. No? Dili ka ako nainom duman sa una, dili ka magsugbag bulad og labi nang sa nang adlaw na. Uy bisanto ba na no? Kuwa ko mo sayop, dili ka magsugbag bulad kay tulumtumon imong nawong, unsa may connection na. Okay, no? Or magi kag dakong kahoy, musulti yung kag tabi apo kay basi nya mabuya kanta. Ay kapre diha na inkanto diha, ingon pa nila kaning inkanto kuno mauning anghel nga mikuyog ni Lucifer, one third sa angel natugpas sa bato, wanang gitawag sila inkanto. Nya pastor, unsa man ang anghel nga natugpas kahoy, unsa man tawag na inkanghoy, kanang natugpas sa dagat wanang gitawag inkagat. Okay, no, sumaunay kasagaran mo tuo-tuo mo agitag
kahoy basin niya mabuya ganta. No, niya nakakita kag papel dito na inumero imong gipatdan agoy maugin ni kay gika gini niya pag adto dito. Pagpatad nimo na pildi kag gibaligyan nimo mga gamit kay gipatad nimo kay swerte gyud ni nga number gihatag ni ila sa kahoy ko natunong. Niya pag adto nimo dito hurot ay imong mga kabtangan kay gibaligyan nimo for the sake sa number nga imong gipatdan niya na pildi ka niya pag adto nimo sa kahoy nga unsa man ka. Nagtuo magog mao na to ni Muruha. Yan na di tao rito. Mabitan ang akong gilabay, kinaako dere karuan ako gisuot, kinapildi po ko. Yan mo mangipunit. Tagam. No? So, labi na magkakitag-iring, di kita mo dayon kay malas na. Nabita usa ka Kristuhanon rin sa una, na disgrasya siya. Brad, ganun na disgrasya mga Brad. Namo giiring ni Tabok. Itong nga iring, itong nga iring. No, so mao ginaituutuhon na to. Andan, di taman nilkater, gabing dako. What if binalangkat imang koko? Di na lang yung kaman nilkater, antoso na lang yung demo. Okay? So mauna, nakita ni Paul, grabe kayo mo, katutuhon. No? Unsa may but-pasabot, resulting from ignorance. Okay? Salamat kita nga nakabalot sa Biblia. Amen? In verse number 23, for as I passed by and beheld your devotions, I found an altar with this inscription. To the unknown God. Mauna yung usa nga nakita ni Paul dito. To the unknown God. Whom therefore, ye ignorantly worship him, worship him, declare I unto you. Mula sa diya nga miadto si Paul sa Mars Hill, I proclaim to you ang tinuod nga Dios. Umiingon siya. O dito sa atubangan sa tao in Mars Hill, giproclaim ni Paul mahitungod sa tinuod nga Dios. Now, in spite of this godless world, full of idolatry, puno sa kailayan, gubot nga kalibutan, full of fake people, living sin, apan ang Dios gusto siya nga mapuklaim siya. Gusto siya nga ma-proclaim siya, ma-announce siya iyang ngalan in this godless world. Na unsay tulo ka butang nga makita na to, nga gisulti ni Paul, gi-proclaim ni Paul, gipadayag ni Paul ngadto sa mga tao nga atubangan niya. Now there are three things. Okay, number one, revelation, okay? Pagpadayag in verse number 24, God that made the world and all things therein. Unsa may makita na to ni ana? Gipadayag ni Paul literally ang gahom sa Dios. Amen. God's power gahom sa Dios. Manang in verse number 16, ingon ang Biblia, Colossians chapter 1 verse number 16, all things were created by him and for him. All things unsay naa na to karon, tanan nga makita na to. Tanan nga makita na to is a manifestation of God's power bisan sa solar system. Nga ang kalibutan ang mga planeta gatuyog siyang kaugalingon nga orbit, wala gyud nahitabo nga nagbangga. Imen ay sa balay ay trailing kayo. Ay dali ah. Okay, bisan na nature. No, ang pagka-plaster sa nature. Tanawa, wala gyud kay mulan taon ba? No? Sometimes makaandili kay sometimes kanunay gyud nato ma-appreciate ang nature nga grabe ang gihimo sa Ginoo kung mulingi lang ka sa palibot. Grabe ang gihimo sa Ginoo. No, ang mga tao gahimo di man gyud totally nga perfect nga isama sa Dios sa gihimo. Makahimo tawod sila kahoy pero artificial. Okay? Pero grabe ang Dios, tanan, gihimo, bisan sa nature, it is a manifestation of God's power. No, bisan sa pagkaplastar sa atong dagway. Amen? Kana ano noon? Aliyo ko, kana? Oh, bisan sa atong pagkaplastar sa atong dagway, makita na ito ang gahom sa Dios. Amen? Salamat na nga atong dagway, wala mabali. Kaya kung nabali po na itong ilong, maglikay, gitag ka ng labi na taligisik na lang. No, kaya basin niyang masudlan. No, magpayong yun ta. No, paita kayo, manalay, oh, noon, na magi ingon ang Biblia, we are wonderfully and fearfully created. No, kamangha, mangha at katakot-takot. Naalan siguro yung murag na unggoy, pero tao, gid na. Salamat ang adili tagikan sa unggoy. Amen? Ang Diyos may gahimo nato. Amen? Giunol ta sa mas panagway si Ginoo. Ah, ikaw papili, o nasa man ka? Sa murag unggoy o sa murag tao? No? Lingay mong tapad. Oh, di ba? Manifestation na sa gahom sa Diyos. Amen? It is the manifestation sa gahom sa Dios. Tanan nga makita na to. Amen? Okay. Now, number two, letter B, nga gisulti ni Paul, okay? In verse number 24, and God that made the world and all things therein, okay? Seeing that He is Lord of, okay, notice the word, all things therein, seeing that He is Lord of heaven and earth, dwelleth not in temples made with hands. Ano sumay, letter B? Ano sumay ikaduha? God is a spirit. Ang Diyos usa ka espiritu.
Kung mag-isgot ang espiritu without physical body. Okay? Now, ingon ang Biblia, dwell it not in temples made with hands. In John 4:24, kung imulang taon sa Bible ni Mudia, read letter na siya. But pasabot na mismo from the mouth of Jesus Christ. Okay? Mismo from the mouth of the Lord Jesus Christ. Ingon dia, God is a spirit. And they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Muna, walay makita na ito diri karon. Only the Word of God. Because God is a spirit. No, if you have a first time visitors this morning, not to offend you, because that's mauna'y gisulti sa Bible. No? Muna, wala tayo gikuan niya nga itong praise the Lord. Wala. Kaya naman, because God is a spirit. Og, that's why ato siyang gisimba sa espiritu o sa kamaturan, mauna'y dili ginimawala ning Biblia. No? Dili gyud ni mawala kay tanan nga pagtulunan, tanan nga pagwali gikan kana sa Biblia, dili ning kaugalingon nga hinimo lamang. Okay? No. Next. In verse number 15 in Colossians chapter 1, who is the image of the invisible God? Invisible God. Okay? The firstborn of every creature. In Acts 17, verse number 25, neither is worship with men's hands. Mao pinay nahitabo karon. Oh, ang ilahang Ginoo, mao pa ilang luson. No, masunog, mao pa dayungan. No, dili. Okay? Og bisan si Kristo, wala man siya kapabilin galing sa cross. Amen? Wala siya nagpabilin sa cross. Human sa 40 kaadlaw, gikan sa iyong pagkabanhaw, si Kristo may kayab sa langit. Si Kristo wala gapabilin sa cross. Amen? Wala siya gapabilin. Namatay siya, gikuha siya sa cross. Gilubong siya. Sa ikatulo kaadlaw na banhaw siya. Okay na, inunani ba? Gigutom kay ka. Niya mo atin kag birthday. Mato, ninot, mag-inamuritsunin ka sa kusina. No, kanaman ditong ulos kanding. Okay. So, miyato ka sa kusina, gigutom kay ka. Murag... nalipong na ka ba? Panglantaw na mo sa ng tao, mura na mag-litson. Kay tungod siya mong kagutom. So, ang nahitabo niya na, miyad to ka sa kusina, miyad to ka sa tagbalay, nga, day. Gigutom kay kuba niya, birthday mo na yun. Kanang, ahaman ang litson dre. Ikaw, kung gutomon kay ka, unsa may una ni mo pangitaon, di ba? Mangita ka sa litson. Unsa may pangitaon ni mo, ang litson o ang tuhugan sa litson? Ang litson, kaya nga naman, makabusog bago ng tuhugan. Ikaw mo pangit ka ng kawayan. Pangit ka ng tubo. Dili, oy, dito kay Kasalotson, kay mga namabusog ka. Amen? Munang, ang makatagbaw na to, ang makahatag na to, kaluwasan ka tong gilansang sa cross, dili tong gilansangan. Amen? O si Kristo, wala gapabilin sa cross. Amen? Wala sa gapabilin na banhaw siya, human sa ikatulo ka, adlaw. Okay. Now, God is a spirit. And in letter C, God is self-sufficient. Ang Dios ego na sa iyang kaugalingon. Munang, ang Biblia, in verse number 25, neither is worship with men's hands as though he needed anything. Wala siya gikinahanglan pa, no? Wala siya nakinahanglan og ubang butang. In fact, he is the creator of all things. No? Ang Dios, kung wala ang tao, magpabilin man siya nga Dios. No? Pero kung ang tao walay Dios, luoy og pait ang kinabuhi. No, magyud na atong hinumdaman. That's why God is enough even in our salvation. Amen? God is enough even in our salvation. Okay? Manayin ang Biblia in John chapter 14, verse number 6. Jesus saith unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. The true God has a power to save us. Amen? Ang tinuod nga Dios nga giproclaim ni Paul at ubangan sa mga tao, mao to nga Dios nga adunay gahom sa pagluwas. Ang Dios ni Abraham, ni Isaac, is the same God that we have today. Amen? Nga makahimo og milagro sa atong kinabuhi, nga makahimo sa pagluwas sa atong kalag. Amen? That's gipadayag ni Paul ang tinuod nga Dios. I proclaim to you ang tinuod nga Dios, ang unknown God nga wala yun ninyo, nga iyong gisimba nga wala ninyo na ilhan. Karong kabuntagon, ako nang i-proclaim ninyo. Og mauna nga Dios, dili, wala ginasimba, dili hinimo sa tao. God... pagkita na to, ang Dios tinuod ni siya. Tinuod nga Dios ang gri-proclaim ni Paul. Okay, number two, unsa may mensahe ni Paul? Unsa may mensahe niya? Number two, repentance. Paghinulsol,
in verse number 29, for as much then as we are the offspring of God, we ought not to think that the Godhead is like unto gold or silver or stone graven by art and man's device. In verse number 30, and the times of this ignorance, God winked at. May ibubsabot, anak. Nakapanganak yun ang Diyos, Kapangidahit ba? Tungod sa iyang nakita. But now commanded all men everywhere to repent. Unsa mensahe? Unsa mensahe? Repent. Amen. Paghinulsol sa imong mga sala. Well, higala Kristuanon, may pinapakaniya na karon dili paulahi ang tanan. Ang mensahe ni Paul ngadto sa mga tao sa Athenians, grabe sila grabe ilang idolatry. But ang mensahe, repent, paghinulsol. Paghinulsol, repentance. What is repentance? It is a change of mind. No, pag-usap sa una-una, that leads to a change of heart, that leads to a change in actions. Muna ikaw ka Kristohanon, kung nagtinood ka, naghinulsol sa imong mga sala, di na kang mabalik sa unsa imong kinabuhi kani adto. It is a change of mind that leads to a change of heart, that leads to change in actions. Muna tinood ka nga naghinulsol, makita gyud ang kausaban sa imong kinabuhi. Makita ang kausaban sa atong kinabuhi. That change, this change involves both a turning from sin and a turning to God. Mauna ang repentance. Ang repentance wala giset aside kung unsa imong binuhatan sa una, but imo gyung gitalikdan. It is a change of mind that leads to a change of heart and it leads to a change in action. Amen. Okay, now muna ningon si Charles Spurgeon. Ingon siya, repentance grows as faith grows. Do not make any mistake about it. Repentance is not a thing of days and weeks. Namo gyud uban nga pastor nga hinulsol ko sa mga sala diri ka tubang hinulsol pagka pagkaw magpagawa simbahan pagkaw mag-isa ka semana ibalik na pud. No, that's why repentance is not a thing of days and weeks. A temporary penance to be got over as fast as possible. No, it is the grace of lifetime. Amen? Lifetime, kini? Like faith itself, God's little children repent, and so do the young men, and the father's repentance is the inseparable companion of faith. Kung nagtuo ka si Dios, repentance is the inseparable. No, dili kini mahitabo nga magbulag ni sila. Kung tunaw, kung tinuod ka nga nagtuo sa Dios. Amen? Repentance, dili lang kayo na sa usa lang kasimana, usa lang kaadlaw, balik na po ka. No, kung tinuod ka na ginulsol, it is a grace of a lifetime. Amen? Now, kung tinuod ka nga luwas o maginulsol ka sa imong mga sala, repentance is not just for a week or temporary penance. It is the grace of a lifetime as what the Bible says. In 2 Corinthians chapter 5, verse number 17. Una mingon na Biblia. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Bring forth, therefore, fruits meet for repentance. Kung tinuod ka nga naginulsol, makita ginanagi bunga nga makita. No, mismo si mong kaugalingon. Amen? Ang motive, anong gitudlo manipul, anong gisulti man niya ang mensahe? Because there is a motive. Unsa may motive? Judgment. Kung dili ka maginulsol sa imong mga sala, kung wala pa ka nakaangko kaluwasan, there is judgment nga nagulat nimo. Subo pa malandungon, buhi pa ang tao. Excuse me. Subo pa malandungon, buhi pa ang tao, giyok man na sa Diyos. Nga naman, tungod sa sala nga itong nabuhat. Kung nangyong ng Biblia, Revelation 21:8, tanaan nga mga makasasala, laglag nga ito sa impyerno. Iyon ang Biblia, verse number 31, Acts 17, verse number 31, because He had appointed a day in that which He will judge the world. Time will come, hukman sa Diyos. Hukman sa Diyos ang kalibutan. Walang kikinahanglan ang paginulsol. In John chapter 12, verse number 48, He that rejected me, kung i-reject ni mo ang pulong si Ginoo karon, i-reject ni mo ang salvation, and receive it not my words, hath one day, no? Hath one that judgeth him, the word that I have spoken, the same shall judge him in the last day. Kung i-reject ni mo ang salvation karon,
Kung reject nimo ang pulong sa Dios karon, time will come. Di jud ka makarason sa Dios. E mao pa na imong gibuhat samtang buhi pa ka. You reject the salvation. Gireject nimo ang pulong sa Ginoo. O ang lugar nga painan, kung wala ka nakaangkog kaluwasan, Matthew 25 verse number 30. And cast ye the unprofitable servant into outer darkness, there shall be weeping and gnashing of teeth. No? Adunay paghilak o pagkagot sa ngipon. Inong, may ingon po ang tiguang pastor. Unsa o man pastor, nga wala naman may ngipon. Wala na'y magkagot. Tanginan naman, listan ta sa Diyos. Listan ka sa Diyos, huglawas nga dili madunot. Kung dili ka luwas, mauna imong bation. Hell, it is a real place. Tinuod ni siya nga lugar. Unang mingon ang uban bitaw, ilan ang binuangan ng impyerno? Ato ko sa impyerno, magdala, ikaw anagon. Ano man, brad, mag-anag lang ko dito. Hoy, madahan. Ingo pa nila nga, ato ko impyerno, maligya lang tayo eswater dito, halinon yung eswater. Di na, di gito ni matiaw-tiaw ng lugar ng impyerno. Mansalamat kita nga nakaangkon tagkaluwasan sa atong kalag. Na ikaw karon bisag dugay na kang nagsimba dari. Oh, dili big your religion makaluwas. Dili ning atong maayong binuhatan ang makaluwas. But only the Lord Jesus Christ. Kung wala nimo gidawat si Kristo, mao ni ang paingnan sa imong kalag. Atong hirumduman ang atong kinabuhi ning kalibutan na lumalabay lamang. Time will come kwaon ta sa Ginoo. Kung wala ka naluwas, subo pa nandungon na impyerno nga nagulat. Pero kung nakadawat ka ni Kristo, isipin mo personal na bugtong manuluwas, naapoy langit nga giandam sa Dios. O kang saad sa Ginoo, kung asa ko, tuasab mo, pagkanindot paminawan. Amen? Another thing nga giproclaim ni Paul, dili lang kay revelation, o kung unsa ang tinuod nga Dios, repentance, paghinulsul, maokan ang mensahe, in verse number 31, verse number 31, whereof he hath given assurance unto all men, in that thing he raised him from the dead. Now, in verse number 32, and when they heard of the resurrection of the dead, some mocked and others said, we will hear thee again of this matter. Number 3, resurrection. Ang pagkabanhaw ni Kristo. In 1 Corinthians chapter 15, verse number 3, for I delivered unto you for first of all that which I've also received, how that Christ died for our sins according to the scriptures in verse number 4, and that he was buried and he arose again the third day according to the scriptures. Mao na ang gospel nga si Kristo namatay, gilansang namatay, gilubong og nabanhaw. Mao na ang gospel, si Kristo nabanhaw. Amen. Muna yun ang Biblia, kung wala, kung ato ang pagto, kung si Kristo wala na banhaw, ang atong pagto mahimong kawang. But praise the Lord, dalay ko ng ngalan sa Dios, si Kristo na banhaw. In verse number 20, in verse number 20 please, 1 Corinthians 15 verse number 20, but now is Christ risen from the dead and become the first fruits of them that slept. Amen. Salamat ang si Kristo na banhaw, atong pagto, dili kinikawang. Dili kini useless. Now, effect of the gospel. Unsa may epekto sa gospel sa diha nga si Paul nagtudlo kanila. Effect of the gospel. Some derided. Unsa may pasabot niya na? Ang ubang mga tao nag-BIBI. Tama na aron. Mga tao mag-BIBI sa pulong sa Ginoo. No? And verse number 32, some mock. No? Maybe ikaw siguro naka-experience kanya na si diha nga nagsangyaw ko sa pulong sa Dios. Some delayed, no? Ang uban, may ingong bagay siya, ah, unya na, brad. Unya na, pastor. Unya na, sir. Unya na. Busy pa may kayo. Busy pa kayo may. Unya na. Balik na mo. Balik na mo. Yeah, pagbalik na mo, nanigihaya. Nya, unsa man. Ulahin na. No? Verse number 32. We will hear thee again of this matter. Ah, unya na, brad. Kaya busy pa kayo may. Mauna yung reaction. Pag-proclaim ni Paul ba, mauna yung reaction sa mga tao. Ang uban, nag-BIBI. Ang uban, may balibad. Ang uban, may ingon, ahaw niya na uban, naglangan-langan. Pero, there's one thing, nindot kayo. Some people decided. May desisyon dayon sila. Verse number 34, howbeit certain men cleave unto him and believe, among the which was Dionysius, the Areopagite, and a woman named Damaris, and others with them. No? Mo'y nindot. No?
makita ba? Na Kristohanon ikaw, unsa may desisyon nimo karon? Either you reject the word of God, no? Or either moingon ka gunya na? Or either mohimo kag desisyon nintak na sa kabuntagon. Mohimo kag desisyon, no? The unknown God revealed his revelation, repentance and resurrection. Alang sa atong mga bisita, no? Nasayran nimo nga gikinahanglan ang paginulsol. Kinay ho impierno nga nagulat nato. No, subo pa malandungon. Apa na ay paglaom gihatag ang Dios, mao ang kaluwasan sa atong kalag. Ikaw Kristohanon, no? Ang pulong sa Ginoo, well, wala di wanay panahon sa pagbiya sa Dios. Wanay panahon sa pagbackslide. Wanay panahon sa pagluya-luya. Ano man? Kaya ang tao karon grabe ang lang pagantos. Maybe imong pamilya challenge mo na. Salamat ko nga mga Kristohanon nga nay concerned about silang family. Dili man nila maako ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, but they invite some people sa mga Kristohanon diri nga maadto silang balay aron sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. And that naa kay bahin, naa kay part niya nang reward. Gayon ang tanan sa pagpanindog. Everybody close your eyes. Duko sa ulo pinyo sa mata. Alang sa itong mga Kristohanon, alang sa itong mga bisita. If you have a first time visitor this morning, ang Dios nga imong nadungog o nasairan karon mao ang Dios nga adunay gahom sa pagluwas sa imong kalag. Siya usab ang Dios nga nagmuhukom nimo ngadto sa impierno kung ikaw wala nakaangkon og kaluwasan. Mangutana ko nimo karon, what if time will come? Kwaon sa Ginoo ang imong hinlaman nga kinabuhi? Nakasiguro ba ka ang imong kalag makiguban sa Dios sa langit? While the piano play very softly. Ikaw karon nga wala ka nakasiguro sa imong kaluwasan. Hinumdumihigala ang kinabuhi sa tawo mo tapos ug naay paingnan ang ato ang kalag. Naay impierno nga nagulat. Pero ang Ginoo karon nga imong nadungog ug imong nasayran mao na ang Dios nga adunay gahom sa pagluwas sa imong kalag ug mao na ang giproclaim ni Paul ngadto sa mga tawo sa Athens. What if time will come kaon si Ginoo ang imong inulaman ang kinabuhi? Pastor, wala pa ko kasiguro. Naapoy question mark sa ako ang kasing-kasing. Wala pa ko kasiguro. Naapagi doubt sa akong kasing-kasing. Nga asa pa ingon akong kalag. Maybe mayong ka, Pastor, ay hala siguro kung magkabalog langit ba kong impirno? Buhay pa ta. Gihukma na ta sa Diyos. Nga impirno ang atong kalag paingon. Humanining kinabuya. But there's a chance ang Diyos gahatag na itong paglaom. Nga kung dawato ni mo si Kristo sulod sa imong kasing-kasing, ang Diyos nagsaad nga iyatang luwason. Tuhoy si Kristo karon dawata siya sulod sa imong kasing-kasing. O ang Dios nagsaad og kaluwasan sa imong kalag. Naaba diri karon sa ato ang taliwala nga moingon ka, Pastor, dawato na ko si Kristo sulod sa ako ang kasing-kasing. Pwede ba nimo mataa maisa imong tuo nga kamot? Pwede ba nimo maisa? Pastor, wala pa ko kasiguro, naapay question mark sa akong kasing-kasing. Wala pa ko kasiguro, asa pa ingon akong kalag humanining kinabuya. Pwede ba di mo maisa imong kamot? Dawata si Kristo. Siya lamang ang makahatag na itong kaluwasan. Naabaliri ka ron? Naabaliri? Pastor, ayaw kaulaw. Ayaw i-reject ang pulong sa Ginoo. Ayaw i-reject ang kaluwasan. Kaya wata kabalo ka nun sa takwaon sa Diyos. Naabaliri ka ron? Pastor, dawato na ko si Kristo. Dawato na ko. Ay po siyong mga kitantanan ang kadawat na ni Kristo. Wala lang sa mga Kristohanon. Salamat ang giluwas ta sa Dios. Nabati nato kung unsa katinuod ang Dios sa atong kinabuhi. Nabati nato ang Dios, ang gahom sa Dios sa atong kinabuhi. Ug sa pagtudlo ni Paul na itulo ka klase nga response sa mga tawo. Bibi-bibi. Nagigagaga. Ang uban ni delay. Ang uban mihimog desisyon. Na Kristohanon gusto sa Dios nga mahimo ka karon og desisyon sa imong kinabuhi. Nga maingon ka, Lord, tinuod ka nga Dios, I want to prove sa akong kaulingon nga tinuod ka nga Dios. Ug maingon ka karon, Lord, sundon tika, alagaron tika sa tibuok na akong kinabuhi. Make a commitment. Make a commitment. Ayaw paglangan. Pwede ba ka mo ani sa tubangan and make a commitment diya sa Ginoo, Lord, ikaw ang Dios ug nga akong nailan, tinuod ka nga Dios.
Muna ayaw paglangan si mong kinabuhi. Make a commitment, make a decision nga Lord. Alagaron tikas di buhok na akong kinabuhi. Maghimo ka commitment sa Dios sa imong kinabuhi. Aron mo na imumotivate ni mo. Kung panahon nga maluya ka nga muhingon ka sa magagalingon Lord, naman ay commitment ni mo. Tinood ka nga Dios. Walay problema, walay pagsulay nga dili masulbat sa Dios. Muhimo ka commitment sa Dios nga Lord, i-proclaim tika nga tinuod ka nga Dios nga ako ang nasayran nga naghimog milagro sa akong kinabuhi, nga miluwas sa akong kalag. Paghimog commitment diya sa Dios. Kamuingon ka sa Dios, Lord, dili tika ikaulaw sa dibuok na akong kinabuhi. If there's an opportunity nga masangyaw ang pulong sa Ginoo, preach the word of God, teach the word of God. Ayaw ikaulaw ang Dios, kay ang Dios nga naa nimo karon, ang Dios nga imong nailhan karon, tinuod siya nga Dios. Ayaw ikaulaw. Make a commitment diyan sa Ginoo. Magambot ama na mula gitong Lord, salamat Ginoo sa iyong pulong. Salamat Ginoo nga ikaw ang Dios nga among nailhan. Salamat nga ikaw nga Dios nga adunay gahom sa pagluwas sa among kalag. Lord, salamat sa kaluwasan nga libre ug walay bayad namong naangkunan. Pusa Lord, ako nagpray sa mga Kristohanon karon nga nastubangan. Nasayod ka, nagkakita ka mahan sa ilang kasing-kasing. Lord, ikaw magapanalangin kanila samtang sila anadres tubangan. Nagsaad sila mahan nga musunod diha kanimo. Lord, tabangi sila, tagay sila kusog kaalam. Paglikay sa temptasyon Ginoo sa mga kulayaw. Naman sila mga problema Lord, naman may mga problema. We believe Ginoo nga ikaw tinuod nga Dios nga musulbat tanan namong mga problema. Lord, salamat nga ikaw mong nailan. Lord, ikaw magapanalangin sa matag-usa, ikaw magabless sa ngalan ni Jesus. Amen and amen.